Balsamo Sursurando. Nay, papananyaw inang itay. Inak madagistrola. Apay, si kalatam mo na ti agistroleng. Ay kat nagchinilas kayo nga ron Masugat to man tadapan yawn. Bit-bit-bitin nyo man ta chinilas yawn. Nadagsan mga rod, abagbagkatan ti dapan ko day nga Stephen. Iswabit-bit ako na. Agsapatos kayo langan. Adamot tay ginatang ko sapatos yun ay. Ayan nan ngay dayay. Mawanan, impalapal ko. Anya, apay ngay. Sinalit day sapatos. Naidugmamak idin suot ko. Nadonor ti tumang ko. Iso nga impalapal ko. Anya, Sige, tanay aldawan. Agkuyog tayo inang itay. Rumuarak mo tayo. Sige nga raw. Ubanak nga raw na ko. anya, agpawba kayo manay. Mabanugak nga raw mata magnamot. Ada ka nga raw mga anak ko mangubakan yak. Hindi ubing ka. Sana ka nagreklamo anang ububakan ka. Nga uray nagdagsan ka ta naglukmag ka mga raw diday. Ha? Ay, konsensyaan dakmay inang itay. Ala, umay kay nga ruday. Mayat na talaga ti mauba. Ay, anay, ako rin ka. Apa nga, madititsan ka, anak ko. Ha? Makatiyak sama. Ha? Mala, ingkay pa nga ron ag-CR inang itay. Ay, itulod na ko na, hindi kasi lias. Sige, inang itay. Nalpas kayaw, inang itay. Wag! Umay ka mambit, balsamaw, darasam. Woy, inang itay. Apay aya. Balsamaw. Ilwanak man ako. Anya, pati pa nagilaw, ipaarami nyo pa'y lakanyak, boy. Alam mo na, anak ko. Hindi ubing ka. Sa anak mo na nagreklamo, no ilwak na nangisit nga ubot mo. Nagbangsit pa ti rugi mo, iday. Kaslatak tinatangan ti kabangsin na. Ha? Itatadakal kan. Itatasak mataga sa pulan ni tito lang mo. Imutan niya ka. Malangarudan. Wunan, inang itay. Sige, iluwang kayaw. Itay, apay mo pumanagna ka ba? Kung nadakman ni Balsamo, Apay, isulat ka ba lang ni Tagistroleng? Ang tutulan ka ba? Tultulada mo di anak mo. Apay, dakas tagtulad. Ora ta anak ko man, awan sab sa balay. Ha? Ewan mo tidi ay, amaw, ada na sa agap ko at chismais, ikay. Andang ay dayta. Ni Balsamo, ada ar-armen na di tadaya. Asino man? Ni Roberto. Asino ang Roberto? Sinalbag ka man? Lalaki, armon na. Kasi sumay, ni ngay mo Roberto Abaklain. Baklaeng. Wow! Ay, Baklain ti type na. Ay, nagloko na niya Balsamon. Nagadong armon na. Dayjay pa'y mata, Roberto. Huwag nga ron na. Ada pa inisipin na balo nita bagatan. Dayay kumater mo na. Ay, jak kayat dayjay amanugangan. Nagdakkel tingiwat na. Adutri ka ng dayjay, tadakkel niya ngayon-ngayon na. Ang nakamamot nga rarmon ni Balsamo ni Roberto. Basta nangagaw, ijay istaw. Pagsasaritaan dayay. Anya! Ay, mala, utaw. Itulod na kung nga gawid, takasaritak man dayjay nga anak ko. Ay, apay nga itulog ka pala kay boy. Ikaw na! Baro ka nga ron man. Bala siya nga, di tulod na. Ala, itulod na ka. Nagbayag kan Balsamo. Apay nga itala sumangpot ka. Ay ka, gagangay iti baro
inang itay. Di ko na mdyak ka mo. Adarar mo di daya. Ha? Nay, nakaamwan niyo may inang itay. Ni Otto. Arar mo ka no ni Roberto. Ha? Ni inang itay may. Anya Roberto ngay magbagayo may. Roberta, kunayo mo da. Lukas ka. Agpaysaw. Wang inang itay. Kaya't yaw ni Roberta para kanya. Saan? Ha? Nay, apay ngay. Kat napintas mo ni Roberta nga uray bakla. Ay, basta mandak. Kas kalamay bibusan ni ti babae. Di pa da malalaki ti armam, durbab. Basta ni Roberta, ti type kaw, inang itay. Kanayo nak mo ta mabastay. Isu apanasig mamay ti baklay. Basta mandak. Mandak no kunak, mandak. Period. Aha! Damag ko, hindi nakanumot kaya't ni inang mo iti aparakin ka. Bay aman ni inang ko itay. Roberta, isu ay ti mga sawaking ka. Kit saan may Balsa mo. ipasir ka kit di ije balay mi Roberta. Ha? Kitnungay papanawon nak ni nanay iti. Ay saan? Siyak ti makaamukin ka, Roberta. Agnaid ka pa'y kit ije balay mi Anya? O anya, mayat ka. Isang pit ka ni ije balay may. Katsi ka bahala ka. Balsa. Inang itay, insang pit ka ni Roberta. Ha? Agmano nanang iti. Nay, apay nga atin ipay mo ti ima ni Roberta, inang itay. Ara, sumrak kan, balsa mo. Kasi ka matabakring. Di ka sumsumrak. Inang itay, saan ka di akasta? Nagkuyog kami man kin ni Roberta, as a friend laeng. Awan mo dakis na nagkuyog tagayam, sana ya? Ar ma'am, as a friend ko nam. Ay saan, inang itay? Binastednak ni Roberta. Saan ka day, Roberta? Huwag ko naman. Ha? Wan, inang iti. Binastad ko ni balsa mo. Kat, apay nga ro na nagkoyog kayo nga dito'y balay. Kat as a friend nga ron mo, inang itay. Binastednak. Isu nga gayam kami langay. As a friend, inang itay. Roberta, di ka nagaway na. Agnaid ka dito'y balay. Naimbag lang adakad kadwamay. Sige, balsa. Nalaingak ngagluto. Ay kat mayat nga ron Barang may ayaw ni inang itiking ka. Numaramanan na tilutaw. Ay sos, agbuligaw gawiti ragsak ni nana iti maramanan na tilotok, balsa. Sige, sige. Agluto ka. Tasampulan ta ni inang itay. Nasang-sangita mo, sika, itay. Di balsa mo, Otto. Awadan. Di na kung paganan ngay nana. Di nakmot dangdangganan. Ta sinokir nak. Apayaya. Nagisang putitibak lang ide balay. Aya. Lukas na. Insang penan ni Roberto. Wala. Kuna mo ni Balsamawa, binastad ka nun ni Roberta. Isong agayam dala ka raw. Dagpatan utaw. Dagpatan nga. As a friend lang. Di pa nagkoy-koyog na. Itay. Dakil ti pamatek. Lukluk wendak. Agpampamarang dalaang. Kasarita manaimbang ni Balsamoa. Damagam. Baka impasyar na laang ni Roberta niya balayaw. Noong pasyar na lang. Pumanaw ko mamutlara ko sa. Ang amay na. Imbuyang-yang nan. Tinagisti di jay balay may. Imbuyang-yang. Wan. Isadyak pa'y managawid. Kahit pagsurugam nga ron ngay. Dito yan, Aya. Ay, sana.
Baka machismis ta. Nalakaya ti machismis. Ito ni bagada nagkaidata. Katatapin na kinarawa ka. Ay, saan itay? Ay, kat bayam, atismisan data. Agpay sulagat na kinarawa na. Palaksid ano palso. Hala! Abay, kaya't mumuti makarawa ya. Depende kang ka. Utraw. Ay, sausa, mabusingak. Ang mga numay na rumak. Ay, agawin ka kinain. Awang mamang idarom kang kauto. Ay, basta agawin kan. Tan ka kinibantayan na gitidwa. Nabakan niya't kukuwendan. Ala, ikan. Ramanam tiluto ni Roberta, inang itay. Sana kamangan. Mabisinan ka, mga dagidain inang. Kita to'y linuto na. Bulalaw. Kun nagpaksew iti ikan. Kun adapay turta. Nangalamit kwarta ang balsamaw. Kwarta ni Roberta. Tangdan na amapan agkukukaw. Ala, nana iti. Mangan kayon. Di kay kadi agpaspasugnod ta saan ko atayp ni balsa mo. No simuro takman kinkwana dito balayo. As a friend laeng, nana iti. Sigurado kayo Wan kunaklangarudan inang itay. Pagananok mo day ta abaklingay. No di nakayat, ay kaya magkayat Apay nga ron nga nyawid mo dito'y balay. As a friend. Sige nga ron. Ikanda kitikot sara taraman akto'y sabaw. Adtoy, nana. Wow! Nagimasan. Nan plato man. Mga nakaw. Nagimasa. Sabaw pa lang. Ulam na. Mga tayaw. Sa wakas, namati mo't laangay ni inang itay nga agayam talaang Roberta. Uwin nga rod, balsa. Nayalis na talipospos ni nana iti. Wan, Roberta. Naglaing ta nang yalis iti alipospos na. Balsamaw. Roberto. Panatorogan. Ayan yun. Apay, inang itay. Agsina kayo ni Tipagidaan. Kakunayang mga gayam kayo lang. Ha? Mala, umaikan Roberto. Inasilid ko Tipagidaan. Tapno mamatiak nga friends kayo lang. Alan, Roberta, mapankan. Tumakar kantaw inton makaturog ni inang itay. Anya tinira sa asmo kang kuwan na balsamaw. Ha? Ay, awan, inang itay. Pinuyutak lang tilapayag na. Tanda tirugit na. Mala, umay ka nga rodan ni Roberta. Okay, wen, nana iti. Ay, nyawa day tuyen. Di mo't lang maturog ni nana iti. Hanyat orasan. Ay, kumanuti. Roberto, di ka makaturog anya. Ha? Kwa. Uwan nga rod, nana. Uray siya. Agpadada. Ita lang amin manana. Nakikaida akiti lalaki. Ha? Roberto, uray kasta nga agbakli-bakling ka. Lalaki ka lada. Ni, sinapalan dak mo ta, nana iti. Awan dakas na. Babae at lalaki ka. Ay Awan na, dakas na. nagdagaang nana. Di naksapalan Amo, Roberto. Pagkuskustuak man tilutom. Kan naggagat ka man. Manmanuti kasta lalaki. Nalaing ka pa'y ngaglaba. Kaya't ko tigalad mo. Ala, maturog tan, Roberto. Unatam tatakyag mo taag punganak di takili-kilem. What? Alan, Roberto, tapno makaturog ako. Maturog ka. Balsamaw, makiasawa aksan. Ha? Sino ti boyfriend yaw? Ni Roberta.
Roberto. Ha? Imiho kami. Nagkaida kami di Rabi. Nagsinsinapal kami. Iswa pagkasaron na kami. Anya? Uray at ako ng mga as-aprin lahat pa nagkulkuyog yaw. Aga-agaw kayo, mat. Inang itay. Aga-agaw nga. As-aprin kung naman. Sana. Basta pagkasaran na kami ni Roberto. Ha? Roberto! Umay ka dito! Nanay ti. Ha? Di nakawagan ni Tinana. Nagsinsin na paltan. Ite, kunamon. Ikasar na. Total, as-aprin lang mati pa nagkuykuyog yung itanakaw. Sak, dasawaan. Dasaan lang nga as-aprin. Di pa nagkaidata. What? Ala, balsamo. Ibagamdag pa isok ni nanang mo. Wah. Inang itay. Syutak ni Roberta. Nubiyak. Ha? Kung matagayan mo lang. Ay, saan ka day, inang itay? Kung kunami laang, magnubyo kami. Ay, sinalbag kayo. No, kastama lang. Idarom ko nga ni Roberto. Sinapsap-alan na ko. Idarom ko itirip. Ulbog kayo. Ibagbagayo na ito sa pren. Luklok wandak mo lagayam. Agpili ka balsabaw. Pagkasaran na kami ni Roberto. Wano, idarom ko na ito ataw. Inang iti. Ala! Pilay! Pilay! Ha? Bueno gagayam. Di tamanan tinaggibusan ti may nga istorya. Dito'y drama tayo. Balsamo Sursurando. Agyaman kami, iting kay Panang Tarabay.